Mao ni butang nga dili masabtan sa tong mga higala nga mga sulpot ba. Kanang inyong pagkabuotan, kanang ginaingon or gina-claim ninyo nga nagsunod mo sa kabubuton sa Dios, dili na sa mamahimong basis nga tinuod na mo or nahimuot na ang Dios ninyo. Kay bisan gani ang balang kasulatan ato ag ginabalik-balik na ni mga nagwali, mahitungod sa pulong sa Dios na nagpahawag mga yawa, pero gina pa man ni Kristo nga pahawa mong mga daotan wa ako makailan ninyo. Nganong daotan man? Tungod kay ang ilang maayong binuhatan sa atubangan sa Dios trapo lamang kana. So sa case ninyo, mga gitawag mga sulpot, buotan tuod mo pero wala man sad mo sa tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Wapod sa po ninyo gituman ang mga pagtulunan sa iglesyang gitukod ni Kristo, gani inyo hapang ginaatake. So sa may pulos anang inyong maayong binuhatan, wag gihapon na gitawag pulos kay again ang Kristo man ang maluwas og dili kamo.